A day in my life as a student ka nagpuyo sa bukid nga si kabukid for today's video mga guys. Maadjong adlaw, naghikay day kog sa judiha kay kanang ting eskwela na pudra ba unya kanang samtang naghikay ko kay nagtuon pug ko kay kanang test na mo unja. Unja pag humana kog tuon kay kanang nigawas na pud ko bisag kadlawon pa kay naglugway ko skanding mga guys. Sadyo kog dunga kay kanang dili ko gusto nga si mama pay muhikay para namo ba. Mao jud ni akong buhat basta kanang mabuntag mga guys or sadyo sa buntag ba maglugway ko sa among kanding at the same time maglugway pug ko sa among mga baka. Mao jud ni akong hilig mga guys maglugway kanding mga hayupan ba. Pag uli pa kay nagpasaw pug ko sa manok unya nami isda giinit na lang pud nako sobra gabi naapay maligo nga tagtulo ra pud kakabo gawas jud dayon. Pag humagligo automatic nag-ilis unya nag-andam og bawnanan kay adto magud ko magpaniud duhan sa eskwelahan. Namahaw na lang gud pud ko kay kadang udto na manggod alas 7 na ni si Jaba. Unya aron makumpleto atong adlaw ato po na si Jang kapihan no. Pila ra bay kaon ako matik humandayon nya nag-andam sa bawnanan isod sa bag aron dili kalimtan. Nagsuot pod kintahay og sapatos aron ingnon dyan nagsuot pog puti pagkahuman kay nabutag Rexona aron dili pod si man mahong kabaw. Nangayo na lang gud pug kog bawong mama. Unya kay sadyo pa man nanilhig na lang pug ko karejot. Pila ra bay pagpanilig sa natan nananghid na dadyong mama nga moadto nag-eskwelahan kay magbaklay pa manggod ko mga guys, and that's it. This is Janjan Matidyo. Salamat sa panonood. Bye bye.